Ting paniud to na sad mga karonbel gums ug pag-ukab na ko sa ref ang duha ka talong akong nakita. Unsaon kanin ako usa? Ang usa akong i-boil kay akong sukaan, butangan akong luya, kay available luya na lang og pipino, but isagol na lang ako ang pipino, sukaan, asinan, daog na. Mao na siya akong isagol pipino, luya ug nami sili nga tanom. Unya, butangan lang siya gamay nga asin, narani mo itilaw-tilaw lang para nako wala siya exact nga sukod. Taran, mo na siya ilabas ug gasluman ka na isaging. Ug ang usa ka talong akong i-slice og sama niini. Akong siyang kuanan og ahos, ang ahos di po siya kayo nako pino-pino nya then iduha ka itlog nara nimo pwede sad usa nya asin bitsin, black pepper, nya isagol-sagol lang siya tanan, depende sa imong taste, basta ibana-bana lang. Pero sa akong bana-bana sa usa ka talong kay murag 1/2 teaspoon na siya. Depende siya sa gidak-on sa talong. Samtang nag-mix ka, na siya nakatak-a nga mantika inig-init na, imo na dayong ibutang diri. Kinotsara ako ang pagkuan. Pwede sa kinotsara inaani siya ang labas, unya pwede sa whole inaani na. Ang half ato kinotsara, ang half ang nahabilin akong gihol lunod ra ditso. Mao na nin siya ang labas sa last batch. Solve na ang atong lunch mga karon bell for 36 pesos kay akong talong pagpalit 20 man unya itlog do ka buok so ang itlog utso so 36 tanan unya katong luya pipino salin-salin naman to sa ref mao ya akong nakita nang available so mao na ni siya solve na kaayo ug mao ni ang Ronbell gums.